What's up, Kubal baby? Kubal, ako di guys, yami kong inyong ilonggong ambisyosong Pisayang Kubal host ng Kubal TV. And nami karon sa tuninyo nami gwapitong amigo na interview. Yeah, what's up pangalan to? Regan Paisan. Regan, kanang Regan sa Ghost Fighter? Oo. Mo di ay. Kamusta man si Taguro? Awa naman. Matay na. Ay, unsa na yung imo gi ano? Headdress na siya para sinulog. Headdress. Mo ni sa mayan mo. Unsa na sa iya ano, balahibo? Kinsa na iya ka maya, agila, unsa Manok. Manok. Lagi koloran lang. Yan lang gibutangan ng color. Ay. Nako nga nakita diyo. Kani, para ni asa. Para gyapon na sa ulo. Sa ulo na kuan. Ay, Bagani. bagani. Oo. Ay. Samo niya siyang sa pang party-party. Makita mo usually sa mga babae na kanang gasayaw-sayaw. Kaya na ako pangutana, aside sa kanina negosyo, unsa pang imo na sideline? Daghan mo mga talent. Abalo ko mo kuan download, abalo sad mo repair ng mga cellphone. Repair. Unsa gi repair mo? Mga cellphone, Laptop. pwede sad. Ang kasing-kasing gina-repair mo. Pwede sad ako ma-repair. Ang chan na ko, ma-repair. Dili na doktor na maka-repair na. Ano yan, kay na-mention mo ang download, katong UGS yan, Naaman. Ito lang. Kaya, salamat ya. Kaya nalang ko pa-check ya, ng imong kamot. Pa-check ko na ako kay Kubal. Muna siya mga kauban, mga Kubal. What's up, Kubal? Yeah, thank you ya.